God is justice! God is justice! Karon magsugod to sa bunyag. Kining lawaya, gamhana ni, kay mo ni basbas sa kinahitasan. Hello? Datong adlaw na ay gusto magpamimbro sa atong kulto karon. Mayo, kay madungagan ang atong membro. Dapat gyud nga magdaghan ta kay wa na ta sa Pilipinas karon, naa na ta sa Astraland. Dapat lang yun, kay dili na Pilipinas ang pangalan ani ron, kurang timul na. Walang dapat nga maghari ta. God in justice! God is justice! God is justice! Sige na kay malita. Papandot tayo. Mama, Papa! Pagunsa dito dire. Naata dire para magpabunyag mi ninyo. Kay dagko na mo wa pa mo mga buot. Masuyop sa dire, Mama, Papa? Anak, no, that's bad. Anong bunyagan man, me? Mga anak, dapat magpabunyag ta para mablisingan ta ni Dato Araw. Dato Araw? Kinsa man si Dato Araw? Hala, mo ato ta sa san? Dili sa san, kundi sa Astralan. Asa mang Astralan? Muna gitawag og God of Justice. Sige, tara na. Kaya sinagulat na rin si Dato Araw ug si Queen Elizabeth. Dato, naana sila. Mas maayo ni, kay daghan sila. Maayong adlaw, Haring Dato o Queen Elizabeth. Abisyala, Isma, mga barbaro. Maayo, kay nito nga mo sa tong sabot. Yan hilagi mi dire Haring Dato kay pabunyagan ako kung mga anak ba. Dapat lang yun, diya pabunyagan mo ni. Tanawa nga puro mana oh. Tama ra gyud inyong gipili nga kulto kay magamit man na inyong mga anak sa gira. Taysa, unsay gira? Unsay magamit? Masabtan ra na ninyo inig-abot sa panahon. Kay kining grupuha maghari ini sa Urang Timol. God of justice! God of justice! Nganong wa mo ni sabay? Sabay! God of justice! God of justice! God of justice! Karon magsugod to sa bunyag. Unang bata, ihalad na. Pa, ako una pa, kaya kung mayroon na anak. Hala sige nak, ikaw una. Kapatid, hangad. Taysa, unsa man na dato araw, mardi man na maayo. Kining lawaya, gamhana ni, kay mo ni basbas sa kinahitasan. Sakto ra pod. Kinsay sunod? Ako pa! Babe, mauta pong dagway anang bataan na, uy. Wa ka nagmahay ang ginikanan, anak? Pwede mong utana? Ngano dayon si problema Dato Araw? Kini yung anak ba? Gitry ni nagpakuha? Nga makaingon man ka, kumpleto no ng vitamins. Mo ba? Concern lang ko ba kay murag alanganin siya pagkatao. Dato Araw, binyagi na lang na be. Nahala, sige. Agay? Ngayara? Uy, ni bataan ni. No choice na gani ko, susi pa ka. Dato Araw, humana kay napay isa. Nahala, sige. Pasudlan na. Andam na ba ka mo dawat sa basbas ni Haring Dato? Bigyan ta mo? Kwenta ka? Busit ka? Lolo. Dapat ginibinyagan eh. Musukol mo ni. O ganing pabunyagan na mo, kay musukol og ginikanan. Hello? Pati yun, ka? Luka ni oy. Busit ka, gisag pa mo. Hari ka ha, hari yung kakaroon. Babe! Tama!